Hello mga bay! Nami karon sa MOA. Dara akong mga followers. Mga pinalangga. Hello, hello bay. Salamat sa Biko. Shout out kila Tibing sa Kuwait. Dara sila. Dali yun. Sa akong boss, si Geraldine Iloiro. Hi sir, ma'am. Shout out ko sa Bohol. Hello sa Bohol, ate. Bye. Zamboanga City. Hello daw, Zamboanga City. Ramos, say-say. Sorry, nakapasok. Hindi ka pa. Napa. Oh, Napa, si Nanay. Piting Gakos. Oh, dara sila. Gamay ra. Basta ka barangay. Traffic. Oh, nagklase pang uban, wa pa namuhi. Dara sila, oy, salamat kayo. Sa ka grupo. Ambot asa nang uban karon? Guwapa siya kaayo, guwapa. Kuya buyag. Guwapa, ako'y putol akong liog, hindi siya guwapa. Di oy, wala mo tayo kuan karon. Maulaw. Si Monmon. Hi Mon. Regards daw sila tanan ni Mon. Alam mo, regards sila sa iyo lahat. Ano kang ginagawa mo dyan? Ano ga ang ginagawa mo dyan? Nakauban sa tinday, dili na ikaw. Ano ga, are? Mon, pupunta akong Batangas mamaya, pesta sa San Jose. Mon. Si Mon ang kilala niyo yung iba. Si yung kapatid pinsan mo. Si Rona. Muwi na. Magkita kami. Tsaka si Ate Lambi. Si Ate Lambi. Sabihin mo. Hi, Ate Lambi. Pants kukunin mo. Ate Lambi, may nakikilala sa'yo. Tsaka si ano? Si Ate Rochi, si Irene. Si Ate Rochi. Yung maganda na. Lagi na on live. Si Irene yun. Oh, si Irene. Si Si Hazel. Hazel. Diyos ko, nalimot naman ko. Si Juan, si Risa. Si Risa. Kung may mo kanta. Hi Riz! Hi Ate Lambe! Kilala ka nila dito. Sila oh. Si Ate Lambi, permi man libre og. Si Ate Lambe, pwede mo libre, ginamos, bulad. Uyap! Kaya siya may makagawas. Sir, magagawas permi. Niya kami, di ara masulod. Sige, sa Sabado, karong Sabado sa SM San Mateo ta magkita sa mga walay pasok. Karon sila kanina absent oh. Ni-absent in tawon, para mo anhin lang diri. Nanghawi ko ba? Ano ko dala diri nga kuan nga unsa ni kanana ba? Alam ko ana. Wala ko dadaga, ako ibit. Ako ni panaw sa live, ana gani. Na sila, napamigi paabot. Napamigi paabot mga bay. Taga Barangay Mindanao, moabot daw niya. Kumana na ni sila palista sa kuha kay. Ginamos mo. Ginamos, hindi ko makasabot Bisaya. Ano dito Bisaya? Bagong ka mo. Hilo yung si Munmun para mawala yung pagod niya. Bagong ka mo. Bagong isda. Bagong isda. I-open nga bay. Dapat inano ko pala to. Hello mga bay. Open mo. Mag-ingat ikaw diyan. Mag-ingat ka ikaw. Ay, Ilongga na pala yun. Diyan, bisa ano yun? Batangas, Tangga, ala eh! Taas bay. Birahara ko bay. Okay. Ano, para di manghawi. Karon pa nakaw na huna. Kansa mga bay ha? Wala na dito nag-isa. Ay, di ano oras ako ulit. Kuan pa karon sa Kuwait. Alas 2. Mapay pagmata nila karon. Oo, alas 10. Busy na sila karon dito. Saan na? Hello mga bay. Dito sa inyo tinday. Ay, wala naman ka. Training man to na ko siya ihapon ni uli. Maroon pa magluto si Mon. I-training na ko siya duka adlaw. Okay, dara. Dara. Hello mga bay. Mga bays. Nag-diop ang mga katulong. Mga katulong. Sa si Jay, nasa si agency. Kurot na siguro. Uy, ganun na palang kulay palit. Na. Kurot na siguro. Naputol. Ay, tawag. Naputol. Balik kay Dita lang. Hi, bye, Jinky Caballero. Kang Rosalyn Salas, tak there, hello. Nami diri kita-kita nami, basta nakapasalamat na jud ko. Personal, sakit personal ni ay. Hi, Hello, sige, i-greet ninyo yung mga
nasod? Kinsa? Maria Lini, Remedios, Hong Kong. Oh, hello daw diha. Oh, sige. Kinsa pa? Ikaw, yung parente. Hindi, mahusay. Nano ko dire, day. Charot. Kita naman yung mami Inday. Ate Virgie. Ako igagaw sa Dubai. Naka-online karon si Jocelyn. Apelido, Naka-online karmaminto. Jocelyn. Online. Yara. Wara-wara. Wara-wara ano? Para Shakespeare. Kinsa ang singalan? Kusga. Bing. Beng, Goria. Hi daw sa mga taga-Palar. Mga palar? Hi sa taga-Palar. hello diha sa mga taga-Palar. Kumusta? Taguig Kumusta? City. Taguig City. Ay, dalawa sa taman sa bate. Happy birthday San Jose. Mamaya, see you soon. Pupunta ako mamaya. Taga San Jose, Batangas. Iandam mga adobo, iandam. Mulabi, hapit na. April Hello. 27. Di mo ko taga Mulabi. O, at kapamista. Happy Fiesta. Ay, dara. Ay, hello mga bay, pag-usap. Unsa sa karon? 18. 18. Happy Bispiras Day diya sa Dumingag and Happy Fiesta tomorrow diya sa San Dumingag. Jose, San Jose, Batangas din. Dili ko kapamista. Happy Fiesta Dumingag sa Buanga del Sur. See you soon. Arlene Rosan. Sa Jeddah. Hello kay Arlene Lusan diya sa Jeddah. Ate Victoria. Kay ano to eh? Kay Madunad. Nakita na kami ni Inday, Oh. Ate Cha. Nakita na kami ni Inday, Kap-Kap. Dati sa ano lang, FB. Dati sa Facebook lang gid ya, ngayon sa personal na gid ya. Kita-kita na gid kami ya. Dia si nanay oh. Personalan na to. Nalimot na daw siya sa ako uban video kay Anak, malapit na mag-consigner. oh, happy na daw. Sus nay ako kanina lingtanon sab kay ko. Ko Bata pa ka. oh, ko madto ko sa rep. Ay, puspuro man di ako baon. Dito man di ako madto. Balik na, balik. Oh, sige sige. Oy, ako mga kauban din sa Qatar. Kumusta ra mo tanan diha? Nakita ni mo no. Nakita na ko diri mga message. Oh, sige sige. Oh, hello ina pangalan. Pangalan nila. Si Inday Kapkap na diri karon ako kauban. Hello. Si Nanay Alma Rapis. Hi! Oh. Hi sa Riyadh, hi sa Dubai, hi sa Jeddah. Si Carla Maduna. Hi, te. Nandito ako, te. Di ba sabi mo sa Putol. Oh, di aran balik na. Asan man to? Ay, ate, ano, ate Geraldine. Gusto niya mo kuyo ganina. Kaso lang, may pasok ang iyang anak. Hi, te. Ikaw ang nakakainday, te. Oh, ano na yung pangayong girkos, oh. Nanati, ha? Ang akong merinda pag uli. Huwata. Live kami kay Inday Kap-Kap. Oh, guwapa kayo. Purya buya panglawayi ko ninyo bi. Dara si Nanay Tess, ang akong active commentor. Ang permi mo comment og pintaasa, murag Jaryo perminti ang comment. Magkahilak-hilak, makautot-utot kung kinatawa sa mga comment. Ay, Diyos ko. Oh, dara. Nya, umana mo kuan pawara-wara. Umana silang pawara-wara. Wala na may pahabol. Wala ka tinday nga cellphone. Ay, agi mo iPhone. Saan naman na? Charlie. Imong iPhone. iPhone. Nadiri mong iPhone siguro mong ibutang, oh. Hindi eh. Yung sa mga bagay, tawas kong iPhone. Hello? iPhone 10. Oy, hello. Kumusta? Asa naman ka ba eh? Asa man ka karon? Nami sa Muwa, sulod. Nagpabugnaw ra gud mi. Tubangan sa bookstore. Ha? National Bookstore. Asa ka dapit? Para wala na mag-upload. Sa Quezon City? Awa na, matulog na mihan ni bay. Kaya wala piti trapika karon. Ha? Unsa? Huwag tingog Bisaya oy. Unsa bay? Ha? Hello bay. Oh. Naalagi ko sa Muwa karon. Ala nangisog. Oh. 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 Mo unsa man mani ka diri? Gato mo ng helicopter. Sa kuan na lang ta magkita sa Sabado kung kaya nimo. Dili, Davao ra og Cebu. Sa kuan, third week ng April sa Cebu, April 10. Naka-online sa Saudi da ma'am. Naka-online sa Saudi da ma'am. Si Chimbi Rodrigo, kumusta ka na? Naka-online ka. Oh, hello.
ikaw ra usa. Bisaya. Nami diri ba nakita-kita sa mga pinalangga ba, mga followers nako. Di langas kay sila galive ko karon tanawa. Ay bay tangkawan. Oh. Ha, asa? Third week siguro. Pagkahuman po nako og Cebu. Pugda. Unsa man to? Oy, Chimbi, Chimbi, Oh, ingon man ka nga nakitaan ko nimo. Oh, hello Chimbi, nag-message ka, ingon ka nakitaan ko nimo. Oh, dira. Hello Chimbi. Sige. Oh, kinsa pa diha lain? Sige, ipon. Wala-wala ka na. Iwara. Suga eh. Kita ako nimo, kita ako nimo. Oh. Hello. Hello, bye. Naalagi ka wala sa drone. Hello mga bay, sige magbabay na ta nila tanan. Hello. Daghang salamat. Oh, magbabay na ta. Kay wala hinay kayong signal mga bay. Salamat kayo. Oh, Hinay na akong hotspot. Yari ni. Hotspot lang. Nakisuyop ra ko ani niya. Oh. Bye-bye ninyong tanan. Amping mo diya kanunay. God bless you all. Ay, sorry. Langas kayo.